ang ato ang dalan karon sa Cebu. Grabe eh guys. Naglakaw ko ba? Hapit ko may motor Kropihas mga motorista karon. Tili naman mo respito sa ato ang mga traffic enforcer o sa kaning traffic rules, counter flow, sa unsa na lang. So karon sa kaning video akong i-discuss ninyo. Ngano ang Cebu nakadilikado man ang iyahang mga kadalanan, grabe no, kay dili lang good. Ang concern ani, dili lang good sa tuwang ang kaukalingon. Kung di, ang risgo na itong gibutang atong pamilya or mga mahal sa kinabuhi, diha sa streets, kay mo lagi, salig ta na mag-amping sila. Pero ang mga motorista karon grabe ha, good. Di good, mada, oy, counterflow. Napay mga motor usahay na o labang or mugamit sa sidewalk imbis ang tao ray maglakaw diha karon gamit na sila kay para lang mabypass ang traffic grabe kayo ko naunsa na man ni ang Cebu karon wa na may mga batasan ng mga tao na mga motorista siguro kay lack of education kung unsay tinuod na traffic rules then usa sad ana kanang dili kayo strict implementation sa itong mga traffic rules. usa sadana na, pero ang pinaka-root cause sa tuon na ko, no? Kani ato ang mga style or kani ato ang mga kinaiya nga pirming magdali. Kaya ngano no? Kaya mo lagi, gitag man as a Filipino. So, kana ko ng Filipino? Filipino time. Expected na malate ka 10 minutes ana, sa inyong sabot in which dapat gistap na na nato na habit kay karon lagi mo ingon tag sabutan ni alas utso alas utso pa naligo bino siguro ang akong ika-advise is magsugod sa atong kaugalingon magka chain reaction mga kay kung mag-change ka sa imong kaugalingon different perspective mas sayo ka inspired ka mo trabaho dawat na lang og sweldo magkinabuhi na lang i'm working for the money na lang siguro ang ilang theme so mo nang di kayo inspired or dili kay sayo sila mumata By the way, nakabantay ko sa akong mga viewers, wala sila ni subscribe sa anila channel. Kuan ipakita ninyo is pagmatngon. So relatable ba para sa mga Sibuano? Danger zone for pedestrian. Although ang Cebu is congest uh, congested na ang street and chaotic with motor vehicles counterflowing and disregarding traffic rules, anak na himo ng normal sa tua. Imbis dapat As a citizen, ato nang responsibilidad na di dapat mo this our violate sa traffic rules. Ang ato manggong gipot sa risk kung mo disregard dag traffic rules is our loved ones kay sila ma ma mo silaay mapiligro. Moay mapagan sa atong mga binuhatang di maayo. counter Counterflowings sa traffic jam. Grabe kayo ang mga motor manggood moy maka counter kay ang dagdaghan mangguni ng motor pag post pandemic kay everybody wants to get from point A to point B the quickest way so palit silang motor palit silang motor without proper education or proper orientation sa traffic rules mo nang sakay lang habhab -hab lang pa, pa gani basa-basa sa motor manual So kung katong makarelate na wak ni basa sa motor manual, pa-comment ko na be sa inyong experience na uh, wa mo ni basa sa motor manual. By the way, akong channel Elmer Shocks. Like and subscribe, share this video kung nakakatuon mo ani. Okay? So mo na biggest problem nato, no nag counter flow mo lagi kay mo avoid ta sa traffic congestion so mo na extremely dangerous kay kana ni labang nakasapikas lane in which dili na siya intended na lane para sa imuha so kana grabe head on collision ang risgo ana labi nag paugat mong duha grabe head on collision guys kana although kung kwan kinairman pero dili basic kwan na di kita dapat mo violate sa traffic rules. Kaning motorbikes passing through pedestrian lane, mo gini ang sakit kay luoy kayo ang estudyante nga di ka bantay, maigo ninyo. Unya, makabayad ba mo? Bisan og mabayad, na damage naman tong estudyante na daot na iyahang pag iskwela So, kana mo na itong dapat i-consider ang long-term effect kung ma kag-accident. Di lang kay imuhang bayad dili man na kay bayad apil ang mental and emotional kung madisgrasya kay kana nagsalig lang na naikabayad ang uban pero dili guys ang estudyante grabe kay effect sa iya kay katong mga projects kang missing class so mo nang concern kay kuana no kay mo gani eh. mura rag wala sa ila ha ta pag estudyante mo labang uh, adto sa One. pero mo lagi grabe kayo maluoy ko di mang kay kaning kuan ang riesgo mang good or ang chain effect na sa accident moy atong likayan kay mo gina siya eh. pinakasakit although Mahil mana ang wounds ang physical nimo pero ang emotional di gina siya basta-basta Matroma makalimot kana grabe kayo so kato uh, naka encounter last week pedestrian lane naligsan ang estudyante o motor binu ang kayo nga ano gud taong maligsan pedestrian lane siguro katong motorista taka lang nilabang, asos ah, sa estudyante guys naglingkod na lang bisan og is, strict ang implementation sa traffic kung dili ang motorista aware or dili ka magmatngon ang kanay manggong motorista sahay, grabe kayo sakay lang gud yeah. Kuhan di man sa tanan no pero most karon way watasan grabe mo dit, dit sa mga four wheels ng kuan kung naay makit ang dan suok sila kay mo lagi murag nasa ilang mindset siguro nga mas paspas -pas ang motor kay maka swivel swivel pero kana kung imo yung kuan ang kabaw kaon say kulang cool gyud sa mga drivers karon traffic uh, itikit, kana gitudlo gina sa ang erpat sa una nga to respect with a fellow Cebuano or Filipino or pisan kinsa pa nang nasa diha sa kay nga no buutan man lagi kita kung magdrive ta sa other foreign countries pero diri sa ato ah howd kita grabe kayo binuang na kuan luoy ang atong mga estudyante karon mo na ang risgo gi up lang ni nako kay kanilagi uh, wala kayo maaksyonan or although obvious na gugayo nga ni violate na sa traffic rules pero ang kuan mga sitong usahay iguro ah war in which mao siguro nang atong kailangan no strict implementation para cut on jud although grabe yung ang atong kuan ron tungod ning gud sa fixer siguro di lang lang mo cut on proper exam kay katong ni ko a ah, exam gyud nag study gyud awareness sa mga motorist na unsay risgo ang ilang gibaylo gi anay ang ilang paglabang-labang sa pedestrian lane o pag-counterflow. Kay dili lamang gud ni para gid sa ato agid guys. Ang atoang hunaon-unaon ang kaugmaon sa mga kabatan-unan. So kung naamoy nakatunan ani na katunan, video concern man ko na citizen kay ang mga estudyante at risk isa nung mula bang ang uh, makita mo og pedestrian lane slow down or stop na lang mo kung mananay mo tamak na estudyante or tao sa pedestrian lane kay kana pedestrian lane priority ang pedestrian sana so pasabot ana mula bang siya tamak niya stop na ka Hala na. Make it a habit. Dili kay kuan lang tukar tokar So, mo na. Ako, basta makita ko kanang pedestrian lane. Tanaw ni mo left and right. Kung naay mo labang, stop yung ga. Then, ang imong nasa likod para makabantay, hinahinay po kang break. So, kana po. O kanang KIC. Kabamon sa KIC. Keep intersection clear. So, kana ng yellow na nag-x square, na nai x dako ka na sa dalan, especially sa mga crossing. Pasabot good ana na dili ka dapat mahunong di pila ka seconds. Or seconds ra pwede kam hunong di sa keep intersection clear. Kaya kana siya, dapat walay sakyanan na mustay diha. Kaya para to give way sa mga crossing Kabantay ko Dris Ayala pang mo insert good mo dot jud -do bisag KIC na siya. Ah, ah eh. Kay ganahan lagi makauna kay tinak makahulat sa sunod or perming nagdali. Dali og like and share sa akong YouTube channel. Okay? Ato ning palambuon og pa-improve na to ang Cebu City sa pagsimple lang na pag-follow sa traffic rules. Dako na ikatabang kuha na kayo na gamit na kayo na siya okay so kung unsa inyong mga comments and suggestion so baba na yun kay para unsa inyong experience kay mo lagi mo na ako ang nakita as a concern si na Cebu Street is getting worse every day. Kadang-kadang not only traffic but also a